Kay badabo mo mga kigsuunan nga naay 5 ka klase nga mapagbaha. Number 1, flash floods. Diin ang tubig paspas ng musaka, kasagaran sulod sa pipila ka minuto or pila ka oras nga pag-ulan. Ang hinungdan niini mao ang kusog nga bagyo, pagkaguba sa dams or ice jams. Kini kasagaran mahitabo sa mga bungtod nga naughan nga mga sapa o sa mga syudad nga naay gahi nga yuta. Number 2, river floods. Kung diin ang tubig maghinay-hinay ug awas ngadto sa lapihan sa mga sapa o suba. Ang hinungdan niini mao ang dugay nga paghunong sa ulan. Kasagaran kini mahitabo sa mga lowlands o ubos nga kayutaan duol sa dagkong bungtod o kabukiran. Number 3, coastal floods. Kung diin ang tubig sa dagat mulukok ngadto sa uga nga yuta duol sa mga baybayon. Ang hinungdan niini mao ang kusog nga bagyo nga naa sa kadagatan. Taob ang dagat ug tungod sa kakusog usab sa hangin. Kini kasagaran mahitabo sa mga beaches, mga baybayon, or low-lying coastal towns. Number 4, urban floods. Kung diin ang tubig ulan nagapundo sa yuta nga walay kapadulngan. Ang mga drain pipes o ang kakusog sa bulog sa tubig o dili makaya paghubas diha-diha dayon. Mukabat pa kini og oras una muhubas. Kini kasagaran mahitabo sa mga siyudad o kalungsuran na naay daghang kalsada nga semento. Number 5, mao ang groundwater floods. Diin ang tubig nagagikan sa ilawom sa yuta, samtang napuno na ang ilalom niini. Ang hinungdan niini mao ang hataas nga gidugayon sa basa nga panahon. Sige og ulan, hinay man o kusog basta walay puas o walay hunong. Kasagaran kini mahitabo sa mga basements, mga kabungturan, o kayutaan nga taas ang ilang mga water tables. Ini Central Mar, Bayang Adlaw.